Hello guys, good morning. Naning time guys ni adto ko sa may ibabaw nga bahin sa amo ang dapit sa kaniko guys. Nakalabay ko ani guys. Timbungan naman day og tambis karon. Nindot kayo nga tan-awon guys, namuapkuwa galing kay dili atoa guys. Ning tambis magka-usik naman ni kay mga tagak mas yuta. Pero ingon namong wa mi punuan guys. Maglaway lang mi. Mawa man pud mi mga adyo guys. Mao na nga igo lamang taani sa pagtan-aw. Ating bunga jud di ay karon og mga tambis. Sayo sa buntag ani guys ga baklay-baklay. Kay mo adto ko dito sa dapit nga ako ang sa arag tanaman guys. Wapa juga ay tan-aw ning mga nature no. Nayang mangga pod nugbo pa kusog mapay pagbunga. O pag-abot sa unahan guys nakakita na po ko og kanang tambis pero lain na pong klase sa tambis guys, murag makupa. Brown ang color guys, kasagaran sa tambis, pink, orange. Kani siya, makupa jud ang color ni ini. Antod nga nakaabot na po ko sa Orchids Bisaya guys. Nakalabay na pud ko. Amigo na ho ni nga kuan, idaran na senior citizen sa Manako. Ha? Kato bang Bisaya ni mo jamo pa? Ajamo na? Ha? Diha mo to Bisaya gud nimo? Nahali na? Ha? Kaning buwak og di pud di na nimo maatiman kay murag mangluod an. Mawa. Di ba dia may dako nimo mo ani? Og anak na ni. Silom. Ay to ara to O lagi. Dili kay ni musaha. Di kuan ba dili kay hinasaon. Ang gipangita kanang Bisaya nga orchids kay dali ra amumahan. Kanang banda wa jud ko buhi mano man na. Daghan mo to imo ani sa una ato. Mao lagi. Dia to Bisaya lagi nimo ani gnamti ka manang to Bisaya. Kisa may naidahang orchids Bisaya ani. Asa dapat? Adto? Juliet? Mahal lagi. Mahal ang ija. Di madada jug kuan. Mahal kaya ng ija dyan. Nilibo man. Ha? Daghan bitaw. Nakakuha man dyan siya sikreto ang orchids god. Nakuha siya sikreto pag pananong ba. Ako kay kuan raw na ako ibog-ibog raman. Ibog-ibog. Na, mawa lagi. Napoy salin sa baod. Daghan ako tanong pero makuan lagi sa baod. Tuwa man sa laod pero ako kay baog. Naabaron. Pila imong edad? Tumta ko 1934. 34? Anak jod binta kape na jod. Binta idos lagi. Justi aw ba? 81 patos mama. 81. Lagi subo kayong palang dungon nga wa gud namo makita. Gipangita man jud namo, di man jud siya makamahay.
Gipapangitag dadyong gawas pod giround buhol pod pagbutang og mga kanang mga litrato ba. Gibutang matag lungsod. Butangag litrato nga missing si Dia. Baw lagi oy. Ug disara si abuti taon sa wa nay memory ba. Tiga ba man tuwing ni Dad? Kugihan pa man to maglakaw-lakaw. Baskog pa man, ba? Luoy bitang. Baskog pa tigo. Tao. Di murag na ana siya baka yung istorya balik-balik naman. Di man to kay hinakay magbaklay-baklay ra man to. Dito. Ito ang pagtuwa niya. Ang grabe ito ka kakain. Di madyo ana nang ibto niya pulian na po ni magtanom. Kay kana di naman na kay mo sipak. Mulapos ko ito kabito nang kay mukha kog buwak nay kuan ba? Nayong gisarang buwak ato. Ako nang hapito ng sibuyas. Daw ta sa Kakuha mo tapang. na muhapit ra ko ari nang mulapos ko ari. Hala. Hadluka ko na ero. Anak tanang baya guys, muhanjo taog. Be! Mudadyon ko. Musulod ako. Wow. Lami as yung buwak guys, oh. Muambit ta ani guys, bisag gamay. Muambit ko sa imong bulak. Hello guys. Dato ko tong pikas bay ba na. Nihunong ko kay nakita kog sibuyas, nipalit ko. Ana. Asa may imo na. Di, matana lang ni ikaw mo sila na isang. Asa? Kuno. Wa na kus ka isang. Ha? Wa naman kus ka isang. Unda gala isang. Ha? Unda mo ka sila isang. Nanghawa man mi kay nihawa man akong manager. Asa man karon ana ka sa barangay lang. Wa na po ko sa barangay. Laag-laag na lang ning ako. Wala mo ka sa barangay. Ikaw may Na, nihawa na bita po ko. Paway na po ko kay taon-taon ako. nalang ka sa bahay. Kinaskus ka sa barangay. Na kinikusgan. Daog ni kuan. Kinaskusgan ka sa barangay. Daog sa kagawad. Asa na degbay ni Nisa ana? Wag man sino ba? Di sa una ba? Awa mo dadyon. Uy, ibuga gajud na ko ani oh. Ay. Haman. Pila man na? Talas bito niya. Kadto kay lami ka adyo kay giring-giring ka adyo. Oh, na de giring-giring na apoy di. Sana man na? Giring-giring man yung tanan. Pero katura may lami bugata puting lana eh. Gaan ra? Gaan ra bang ko? Unsa man ang tanuma day? Unsa ba ning unsa may gipauno di ana? Butang ngayota. Bunga, mao po to bunga sa ko. Di bunot ra gibutang ana lay? Yuta man Yuta day ni si Dia. Kanang labod. Yuta man. Pila ra may sugilanon guys, nakauli nako og niabot nang ako ang Mr.
Ato makita guys. Swerte kay nakaabot pa ko. Kay tiaba po na kung lakaw-lakaw sa ibabaw nga bayan sa among barangay guys. Timing kay pag-abot na ako, maapoy pag-abot nila. So makikita jud ta og unsay isda ron nga nakuha nila ni Bert. Atong tanawon guys. Ano ning time guys, kay tuaman sa tabok sila. Ang gikamay akong bana guys, kay mutan-aw lay ko sa isda. Walag pungtang siya guys, basta kay mutan-aw ko sa isda. Mao nang wa sa napataboka dito guys. Nagpatabok sa kog una are kay mutan-aw jud ko kung unsay iyang kuha. Ani sugot man pod guys. Og mao ni akong nakita. Oh, thank you. Isa pa. Katong kudakan. Thank you, Lord. Naaday may isda. Maramadamot kay bulak nito nag-ingon ta. Bulakmitan. Domingo ron, kaisda intan mi. Pag mata no, alas 4:20. Ano mga? Daghang salamat sa inyong pagsilip guys. Og happy Sunday kaniyong tanan. Og bye-bye.